ay maglaag na sad me. Akong ubanan si mama magtuba og saging. Mama oh. Sara mo ka uban ay. Kisa kay ngalan nimo dong? Oy. Tan sar kita kasi mo naon unsa ba? Hadlok man ka. Mo ni akong attire karon oh. Nga akong hanigiban. Hadlok mo itong kauban. Muni diri ilang area oh. Muni pagsugod. Karsada na pero kung mag-ulan may lang ang mga master ani karsada hapon. Tikasan man ang puna ba? Padulong mi dito na nagkargag kahoy oh. Karga lag kahoy. Grabe ginang bugata na sa kargaan na sa kuan ba? Bugata. Daghan kay karga. Mura naman ang tawag dump truck oy. Banana ko si mama aron malipay pud si mama ba. Hi ma. Dara ba ni mama daghang biskwit? Klaro ako. Dara ba ni mama daghang biskwit oh. Grabe naman ang kargaha oy, mura naman ang basilor. Mura naman ang basilor. Mura sa dam. Batik yun. Karga dahil sila og kuno. Barkata. Yan adre mga kuno, mga gamit sa matrabaho sa kalsada oh. Pintahan na lang ni pagkalakawa kay murag bugna-bugna gamay ang utok kay nakaligo. Ang una-una mo kauban oh kay hadlok mo sa kamera. Bati apa ni watay masugo way masugo ay. Nilihok pa magod mi. Lagi di namin ninyo palihokon. Yung saan kita mo kung suporta na mo diri. Mo gani nga tutas amo ano. Tutas amo kay. Wa may masugo dire. Way masugo dire. Ay masugo sugulan man tuod. Na may daghan taga dito gawas lagi di takibaw unta karong bilang pagtrabaho. Kana ko mga anak unta ako.
mo lagi. Busy mo po sila. Tungod sa kabisi, sa panginabuhi. Bye-bye. Thank you for watching.